Karong taliabot ang Pasko, ihay nasab og gama ang mga persons deprived of liberty sa Zamboanga City ug Alabel, Sarangani ug mga parol nga makatabang sa ilang mga pamilya. Ani ang among hiniusang report ni Efren Mamak. Milky Way, 10-star, Cloudy Star, lakip ang Santa Claus. Pipila lamang kini sa mga design sa parol nga ginahimo sa kapin 100 ka persons deprived of liberty sulod sa Zamboanga City Jail Male Dormitory. Balik buhat nasab sila human gitanggal ang COVID-19 lockdown niadtong Oktubre 8. Taas matud pa ang demand sa ginama nga mga parol sa mga PDL. Marami kayo tayong mga customers from outside na bumibili ng mga parol. At the same time, may income din yung aming PDL, may livelihood. So, nakakatulong din sa mga kamag-anak nila sa labas. Ang parol project sa mga PDL ginasuportahan sa Inmates Welfare Development. Mapalit ang mga dagkuong parol nga adunay colorful Christmas lights gikan 1,200 pesos pataas. Depende sa gidakon og disenyo. Sa ating mga mga kaibigan diyan sa labas, sinong gustong magbili ng ating mga parol made by our PDL, pwede po kayo pupunta dito anytime. Kasi dito po natin makikita iba-ibang style ng parol na yung may mga ilaw. Christmas feels na gayod, labi na kung makita kini mga dagkong parol nga hinimo sa mga person deprived of liberty sa BJMP Alabel, Sarangani nga gama sa bamboo. Earth-friendly ang ilang mga materyales nga gigamit isip pagsuporta sa kampanya labot sa pagpreserba sa kinaiyahan. Kuti ang paghimo niini. Busa teamwork gayud kuno ang kinahanglan. Matod sa BJMP Alabel, ang maong livelihood program usa sa mga pamaagi isip rehabilitation process sa mga PDL, labi pa nga 65% sa mga nakadetain kuno dinhi drug-related case. Busa karong nagkaduol na ang Pasko, dakong suporta kuno ang pagpalit sa mga parol nga nasa 500 pesos ang presyo depende sa gidakon. Ito po ang aming mga products na livelihood na gawa ng ating mga PDL or persons deprived of liberty. Pag bumili po kayo ng mga gawa ng PDL natin, yan po is hindi lang po na kayo nakakabili ng kanilang mga products o nakakatulong pa rin kayo sa kanila. Kasi yung nabibili po nila ang nabibili po ninyo ng mga products is mapupunta po sa kanilang mga pamilya. Gawas sa mga parol, agaw atensyon sab kining usa ka speaker nga gama sa bamboo. Duna sa alkansya, picture frame ug uban pa. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess, Tony Humamil. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.